A funny reaction video. Ay, Ito na yun. Okay, dito pa tayo. ay, mabigay na kami sa tindang. Ay, okay, number. Ay, adi na, tiniro na di bulang. Tapos dahil hindi ka na puksoan di bulang. Ay, kapina. Ata ni nanay, ata. Siputan mo na lang. Ata. Siputan mo na lang. Ay, na. Ay, ito mo dilatog na. Ay, naukin. Ala! Disturain na. May umagal na. Nagpintas ka na. Nandama. Adi next ato ni aking gato. Wait. Ay, tululululul. Ay. Maturog. Kaya saka. Hindi na, madaldala nagpig sa gamay. Nagturog. Ala, nagturog. Ala. Ala, napunaw. May sapay. Ay, nang. Ito Ito rin. Namnamin na ata. Ay, nakaring. Turog. Mano nga paros tinapanding posisi dingiwa, ala. Kahit. Ang makapupuot. Ay, talaga rin tanong naman ka. Gura ka ila, tapi sarap natin. Ay na. Ataking ito. May kanti ka naman. Ay na. Tada na pa. Sabi di ka lang makapupunta niya. Next. Ay na. Bita nga magkakakadila mo. Hindi kaya mo magkabel. Sika pa nagala. Ay na, apo nagkatin. Makarigot. Nagturog na mo. Ito na titlog. Ay, Pip! Ay, Anak dahil. Nabit. gusto ko naman kasi dilating na. Ay, iklog! Iklog ti Ating Pugo. Lydia. Yate na. Ha? Itlog si. Iklog ti Pugo. Ay, Next. natin. Ito ni Red. Ay, Gerard, diba ka? Ay, ito. Nala. Kala na, Je. Hmm? Kala di kortak kini. Ala. Nagkalas na tayo. Ala. Ala. Sakto kayo. Ubera. Nagagambang. Tigmotor ka, ito nagala. Ano na nga ata? Kata kagwatak ti kwa. Islaw. Tima? Islaw. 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 Ay, ayaman na din ninte. Ay na. Cellphone. Ay, bakla. Ay, bakla niya. Nailak. Haan, adi ni negro. Ay, negra. Ay. Ay, buto manaw nga din. Kalat ko no. Ay na, buto manaw. Ala, niya pinag pag magilatod na. Ay. Tutang lamang buya dagi tayo. Ay, dito mo Ay, yung na. mo di bala. Nagpiglat ako. Nagado nga pabuyan sila. Namit ata na. Atay. Ay, hu. Ay. Di ba nga? Ay! Ay! Yung sinilama. Basta. Nagdastos maaji yan. Nagbastos. Ba din naman. Bango, aw. Ha? Next. Surdo na. Nagbastos. Sabi ka.
Siputan mo na lang nanay. Maroon niya na hilaw na naglinggol ba? Iya, Jino. Ay nang. Ginaga na. Tamadiin na nasa siputan. Ganti ko na eh. Lumutag. Ay natukulon na. Ay natukulon na. Madiin. Ay na. Ay na okay ni na. Mapi ngay tukulon mo. Apay, tinukul naman din na siputan nanay. Ulit. Talaga ate. Kita na yun, kita. Ang sana lang. Neta yan ah. Kita madya ng pakwa, ng ang... Ay, kasjay! Ay na okay ni nanan. Wala. Ay. Apo na. Okay ni nanan dyan ang lalaki. May isa man eh. Say, La, 1 to 4 lang yun eh. Matakaje big. Extra big na mata. ay nabutong maro. Tapos. Itlog. Sige mang luta. Manakaji ang mabaryam. Nalit atang... Ah, nanay lupa ka. Hindi ba dapat? Yung parang madya Mano ka rin pagkalaman ka rin. Nakita ta mulmuli mo. Ay, Kalaman ka rin. Sandal ni mama. Tapos, ay manungay club. 20. Kapit dapat pa intay ng mina. Naka-face mask. ay nakapis. Ay, che. Tanga. Bagtate. Oh. Iya ka pang gumatang. Kaya ka tayo ala, nagtanga mo mo to. Plano na mo yung pismas na. Siya. Sama ni 5. Ano ma'am ata nanay? Dun sa mo. Madi. Nalagaro ka. Mamita. Nyay, kararbes. Tapos, Ala. Ala, aglabusaw. mabrain na. Tumaktinsan. Sunay po yun lang. Dilon. Ay na. Pati ka gamin mo tin Tissue. manibayag kan Ay, na. mga gaminon. Palibasa gamin na kayong kao. Nakaala di ko na, banliit na. Ay, tugyat! Ano tao? Ay na, pinagilo na sa rin tabi ni Wana. Ay na, tanga. Naglaing agbuya. Ay na. Last. Ang talot. Palot mo na eh. Meron ka sa Nay, di asong ta pamakiyang angat. Nay. Ang tagal lang. Nay, tangal nan. Nay, kumaray. Nay, lang. Hoy, nigla. Tam. Sinigla ata. Sinigla na eh. Nay, taray-nan. Awaray, nay, pinatay na ginwang. Ay, kaso, manok, pusa.